Mulayo agit. Wa aguteng. Uy, matigbasan ka tayo. Hay! Ay! Lamit lagi nagsabaw kay kuan. Gani. Buwang. Aguh. Vlog. Ang sabala ka. Gamis kuan guys. Ante ni Bingbing. Ilan ako katuig kar. Sa gilabay-labay na pag-ipon ka tuod. Dagto mo gito agianan dapit sa una. Duha manggod. Duha manggod. Mo gani inom sa ko. Lami? Hala. Inom ka? Mama. Sinigurillas. Mahal ra ba ni kilo? 150 kilo dani. 150? Nangakukan na lagi day. Kuan lagi ko ang ujit. Nice kadug kuan guys, buwak sa bumbel. Kani siya kay mo mubuwak siya og kanang ting init. Ting summer. Bumbel. Banhaan ni mami oy. Duga dyan na kalaag dani. Batang kod. Arang. Maura good. Dungan ra. Sakitas ang puson. Uy. Digo ka? Mau na nigmangga ba? Padung na siguro. Tagsar may bunga. Malbere! Ops! Bawal mo po. Ako rabat. Gubot ni ron. Oh no. Ako rabing. Isara. Oh, isara. Kanang dako. Ali lagi ako ka. Oh no. Agay. Na. Nag-akura. Naligid ng tang duha. Isar ko no lagi lekop na. Kamu deh si panguha daning hang Malbere ha. Che. Ato na mininjo. Dang. Kitas ang kamot. Uy. Kita ba to ti? Sakit ang kamot. Ha. Che. Sigig pangusig. Sugan magyud ka. Oh, kasama to nga gwa may mangga. Anja. Mugbunga din ni diretsong mo pa man ipagtanom. Wa, pwede mo. Naapod mo. Naapod ka, Bing. Pwede ko masagap, Bing. Ikaw ra dyan na sagap. Yung himilat, takita na. Pagmay mo. Puing. Na guys, ako itig video da. Di siya manghatag. Hinog na dyan na. Wadi ka mag... Nay! O, Nay? Hinog na, Nay. Ha? Ano? Hatag ba? Ikag diha. Bawalis mga hubakon. Bawal mo hubakan mo mata. Buang lagi na mo sila pun ron. Kati. Adla gundi ay. Hangat good. Kasi apagali ko ni kaon. Hangat Bing. Maot lalala tayo sa. Ayun sa. Diyan. Hala. Kani may hilaw. Mo pa ihatag na sa waje. Ugbok ta mo. Hala! Hinog mong good. Kuha ka kuban, Bing. Mala ka. Bangaan, Be. Ato na. Padanghan ako ha. Diya, saka sa linon ko. Salinan. Gaba lagi ni mo sila pun ron. Sabing. Tilo ako. Kakakaw yan ha? Salamat. Kay. Luod. Uy, habang ni... Nahinog na kakao, Nay. Nahinog na. Ay, oh. Nakainit ba? Oh.
Lingiing nay. Ligot na ita. Nay. Ligot na kanawa na ita. Mau ka ni maligot ta. Jesus tatay ka reject good. Yara ka tay. Kamar imo pagaban. Kabangaan. Ay, baka. Kalami abing. Bala ka, Bing! Hello guys, dahil na po kus ubos guys, kaya dahil na po ilubi. Bira. Dakos palijahan kayong tanaw kong napabahi. Majuhong bunga. Ana sa ka, nga pangatagak na mga lubig kayo naman masakagod man nga tagak ng ija. Namday gihapoy bunga pero nangadaot laman siya guys. Aritas ilawom. Ano ba hinog? Tanaw kong naway hinog kapaya, so man di ay. Gikapoy ko kayo mo pa'y paghamanahag panglaba. Imo ng baka, Mary Jane? Inalimahan? Imo? Inalimahan, imo? Kaysa man ang pagkabaka? Taga sa ba? Kanang duha? Aloy daring dare? Upay pangaman ang panglaba. Napay kang liksi ug nga na pud to. Daghan labunan wa na kayhayan. Dam digdiha ka. Makla. Wa nag cellphone naguba na. Nagpapalit ras imong papa. Ina. Papalit ko ang cellphone. Nang cellphone. Ina regalo karong binuwagan nimo. Karon ha? Aga hapon ti Amy. Di ba ti Amy ingin ka ti Amy? Na. Wow, yung tong mo. Cellphone. Yan na. Martri na po. Kumana naglabate? Amatik, oy. Grabing hilak ni Liksi. Kaya ang cellphone mo idang gikahilakan, gikabuangan, kaya di na ma-open. Mauna, kaya di mo undangan o di mamatay ang cellphone. Tanawa ka payas, binabihinog be. Nawa. Tanaw bing, wala ba na kalibutan bing? Tanaw bing, sig na hinog bing. Tanaw bing. Panay kalibutan. Hilak rin kalibutan niya. Yan na, niabot mo ka rin ay na nahas. Kabangaan na di pa. Kabangaan. Ginoo. Asa mo tamang hikatulong ron? Asa na di katunong? Pay-pay? Pay. Dang kato diha dang. Huy! Labang diha. Titigan mo. Lutig pa may ang kuko. Haggard is my face. Let go. Move on. It's moving. Bing! Ate. Ma! No, ngipon. Maras SpongeBob. Dakog ngipon. Huwag iatiman. Gusto siya kang maparehas aho. Ano sa mali ang ngipon te? Maras SpongeBob. Baka ura ka cute. Mas bingbing. Cute. Buang. Baka lagi. Cute bitaw po. Cute, bitog puti. Kani.
Hala. Why? Na. Arang mingawa. Hala, ning sida man na dani. Wala sa ninjo kaya ako ang nagpalit siya. Cha! Di ba naman kakagpulit sa kipait man? Sagbot. Bye na, oy. Bye. Bye, guys. Thank you for watching. Bye-bye. Bye.